Saan mga jud di ka dyan nga magkasakit-sakit ta. Mo talagang tanayang kan mga din pa ko magkasakit-sakit ko. Mauwaw ko magkaatiman. Hello guys. Good morning. Medyo migmata kay klase na. Malam sa kuskwaligian uniform. Morning guys. Kasing ko lang guys. Mata na. Medyo buntag na yung kanan guys. Sa jutag mata kay kuan na klase na mulan sa kuskwaligian uniform. Yan nangugas og plato si mama. Nagpangpas mama. Naman nagbakasyon. Kami na po sa bakbakan pag-eskwela sa mga bata. Ng mga inahan sa juna po pangamata. Magsikay-sikay nata mga inahan. Sa juna po tanig mata. Para bintag. Nagagalin niya ang anak, isa na kabuo. Salamat ka kay Zara. Tingog mo. Tingog na mama. Kung ano po. Kaya naupat pag natulog pa. Kadayaya siguro. Luoy ka. Kabilat-bilat siguro. Kung ana, mapunan. Nagpa-alarm dito, mura nagpa-sounds. Tawag ijang alarm, sige nagtugtog. Huwag ka dyan, mamata gani alarm, sige tugtog tong ijang alarm. Naminarong na sa sound sa alarm. Oh, Mingkoy. Good morning, Mingkoy. Nadyuhan niyo na mata, Mingkoy. Kita ha. Hindi na ko sa tawag ni Marita. Hindi na orasan ng uli. No. Ito na orasan ni ulit. Ano lang yun? Kadog, murag na kadog ka sa panigilan. Ano kung karoon pa nagpakita. Tulo ni Kapolo ang lansangan guys. Tulo Kapolo o dua ka slacks. Hindi siya kaya ito ang kinabuhi daning 2023. Bilaing pa nga Diyos Ginoo ang mga Diyong panglawas na gyapon. Bahalag pobre na mas gyapon basta bastog pirmi. Ikaw man sa imo ang pangadyon sa karong tuiga. Tapos na kinabuhi gyapon mga diyong panglawas. Naradagod na ito ang pangadyon sa kanunay. Tapos na kinaboy, may panglawas dayon. Kanang kamunggay, daghang bulak, kaya may mautan pirmi. Yapil lang kamunggay, as kamunggay utan mo tataw. Tawa, kanang kamunggay, gamay lang din gamon. Ano mo daghan ang Kung bakit panghugas. Bugas kiwa, pero makanan mo. Yan dyan, wad-wad na po sa kalsada. Hey guys, kamusta naman mo diha guys? Nangamata na ba mo? Natatag sa dyo guys kay agatang estudyante. Ulo na ning dyan kuhan guys, uniform kay. Pag isa, upat man ang tani, kay sa isa kasi mana ka, upat man sila mag-uniform. Kaya was di man ang sa kaadlaw, Merkulis, marawas din nila. Lagi sa di man siya musuot kay kuan man. Piot ko no niya. Walang tuluran ni. Maglabara po kung isa, pang suoto ni siya nagka-bernice. Dugangan rin na mag-isa kabuok. Para kasara ko maglaba sa isa kasi mana o kuan uniform. Ito na may koy. Kita lang ka dribling ko ay kabuntang wala ka. Pagod timang-timang ha. Siyempre, mag-enjoy pa sila. Kung tinatawag niyo magabi pa kanon ka, wala. Pero di mo ulit rin, wala na kayo makaon. Wala na kayo makananan. Mag-enjoy pa sila sa Kaura day pwede mag-enjoy.
Iya. Tagaan ko na niya ni mo pagkawasan nga. Bumalik siya na Enjoy. matulog karsada, matabag enjoy. Umano ko plan sa kuan guys, kuno kapulo ka rin kuan. Slacks. Duha naman ni kay slacks. Umano ko kuan guys, plan sa magamang lamisa wa pa nabalik. Alam ko karga rito. Namasyal pa sa Las Vegas. Yung sibuyas na. Malaya ng sibuyas guys. Asa mo kami? Iyon. Pusit ka niya? Titingo. Kali kaya ako sunod kay muna og tungusad o kay kita kasi ka. Tignan na ba ito mga o? Mahilong na yung alarm. Nakakapulog at taon. Alas 6 na gamit ng hit. Matalag ko na kayo nahilong ng magalan. Nakakawang naman. Iyan. Hindi ko gata. Wala na gatong kapibe. Wala naman lagi. Naman yun. May tao diya. Morning niyo tanan diha, mamainit ta. Ano nang uwi? Ayun. Ang tanaw na kalikod ko na ulit. Nanay buwan. Kauna. Nakaon man din na. Amigong. Mamainit ta guys. Amigo ni mo, amigo. Morning diha ninyo tanan. Naman na ang New Year. Sa sunod mo CR. CR na hala. Bilat na. Yung ba? Sama. Yung bilat. Para kamang ko naging bilat. Wait lang. Yan sa timplahon. O, yan sa timplahon. Parang mainom na. Kuwan. Kanduay? Yan sa blow? Kape na kuwan. Milo? Anong Milo? Anong kape lang? Ano dyan? Energy na lang. Pwede energy. Buhay. Hindi lang. Magawa ko ang ras. Tablidya kay napay biko. Ano ay? Napa may biko na to. Mainita guys. Kasi kung talikod bagi, pagpanaw na ko paglirat ko. Nasi guys. Ano sa man ma? Nagkarat ka kay nasi guys. Tubig o. Yan dya. Buntag na naman, buntag. Nagmayang buntag na lang kani guys. Nagkarat makanganay guys. Hey guys. Nataluyo. Nagkarat tuloy sa kinakunoy guys sa luyo guys. Yung pala, kamera di ay. Grabe na kamera buntag sa jupa. Ano mo yun ang mga kuwan? Mahirap maging vlogger. Mamay itong trabaho. Yung trabaho. Trabaho, medyo na lang na ay mamiso.
Daghang salamat sa Diyos mga viewers nga wajud tuloy sa mga dagway. Mga dagway sa piso. Piso ka. Damay pa ka. Wala, mga dagway sa piso. May ilong malagi ni. Dagway sa piso ko no. Baltin, tawag ko na. Tabli dyan eh, kaning parisa no kuan. Biko. Gamang biko, apo kasi murot, napa. Naging sa kapalat. Dito lang sa diabetes sa kulala. Dagan kayong salamat sa mga viewers o mga subscribers, o mga bagong i-subscribe. Dagan kayong salamat ninyo guys. Inyong suporta sa mga Vlog. vlog. Yeah, kumalo na siya kaya. Bisa ginagmay basta kanunan. Ay, sa- May gamay. May nalang may gamay. Ngayon na lang mamiso. Dagan kayong salamat sa pirmi ninyong paglili sa mga dagway. Sa mamainit na guys, nasa natang biko. Da guys, sa gamang biko guys, napagadyo. Dapat siya madaot. Asa man kama. Arela ko. Tago ka din si mga lungga. Tago ko pa tanuga. Mainit na guys. Malaga mainit ha. Kaya nasa sa Biko, Biko sa. Dari ko gusto. Ha? Dari ko biskwit. Kanina ako biko. Magbagong tayo. Gusto ko ganahin. Nagkankaon sa kuwan guys. Mga pagkaon. Managi. New Year ka sa. New Year man sa Kislango. Grabing kakuan guys. Grabing katugnaw. Nagdaot agkuan panahon. Gapon pa sa iwaluan. Diya guys, nakaluto na dyan sa ijang kuan guys nilaw oy. Sida ni mama. Diya guys, nagpabugnaw na po ko sa kuan ni Gian. Ijahang baon o sa ijahang kanon. Diya, ijang kuan. Ijang baon. Ijang tubigan. O ijang kuan. Kanon. Diya, ijang diyan ay bahaw. Gabi o pinirito nga kuan guys, buwad. Do ka klase na nga buwad giprito ni Junjun. Si Jan nagkuan na nagprito. Ready na guys, pamahaw ni Gia, nagilis pa kay mapay paghuman og kuan. Ligo. Nalata na ka ng kuan sa ilabay na ni ma. Napa ko'y panglasa na nagipang kaon mo guwa pa mong ko'y kuan guys panglasa. Pagmanggari sigihan nagkuan kaon. Si Junjun to nagandam na si Jang kuan tricycle kay mo biyahin na. Luto ko kuan guys sabaw. Tanghon na hang kuan guys lutoon. Aning sabahaning butangan o kuan tanghon. Ilami igup-higup og sabaw ba nga ingaron nga ang tugnaw. Uwan. Asang pakot sa nakuan guys. Tiny. Isa na nga isagol tayong kuan. Tanghon. Kagipuan na po sa mama sa isang kuan guys. Nilaw eh. Para na po si Jaglaing kuan sudan. Na may kain dito sa rip. Na may tanghon. Mga naman na yung kuan. Ang ginuto. Nga na dyan guys, basta mga tiguang na ato dyan pa uyun-uyunan alin sa ilang nga sudanon yun dyan guys, ning tapos na kain ni guys na wala ning ilunod yung kuwan tanghon ilunod na to pan guys tanghon yung isa kataw dari way biyahin na kay laguwan ning uli, ning biyahin na sa ganiha ka rin jod dyan ning uli kay may pasahero kay kuan man uwan man anang ibutangan og kuan guys sabaw guys mo ni mga sedan sa paniudto kay ganang buntag kay kuan ramon tamong sedan nila wing kamunggay og kanang buwad katong naay kuan siniri kang isda jagahang naong guys nisugod nagkamiyaw ko Walang dalira kadyo ko muniwang guys sinagsipunon ko gubun ko kay di mo ko ganahan mo kaon sugod pa dagtong kuan 30
29 man siguro to nagsugod ko kanang naipis lango. 29, 30, hanggang 31 nantod na karon. Wakoy gana mukaon mo nang dalira kadyo kumuniwang guys. Labi na kanang bugat agahang ulo. Kaon ko kanang kwantra. Kapini-pini. Ini talaga yung tako kanang bisayang manok ba? Kailan may sabon kay tambo po ng bisayang manok kung may bisayang manok dari na yung mga bisaya dari di man nila ibaligya kay lamang pangkanon ko no kanang pangkanon ilang pa ila ko ng paitlogon wow sabaw na lang ko daring kuan guys tangon nagajaw-jaw ang TV guys kay si mama nananaw ka ng kuan TV palagi ko nakapangkunglo guys sa kadagtong kuan kay naglain na gining ang lawas baw na unsa ko kalit na lang magkalay nagang lawas ako nakapangtarang kuan guys limpyo kay kanilaging naglain nagang lawas nagang perming bugat napagkuan nilaw ini mama nga kamunggay sabaw wa pa man kabukaw ana tong kanan guys ana tong gitimplahan naguwat na laman ko nga bukaw na mo juniyahang kakuanan guys kanang itong makasakit-sakit ko kay mawo ko magpa-atiman ang mga jud di kadyan nga makasakit-sakit ta mo talagang tanayang yan mga limpa ko makasakit-sakit ko mauwaw ko magkaatiman. Dawaton naman na nato guys nga mubukaw kay maniud to mi. Sige yan nagbawon man to sige yan. Malitra to siya kanang ijahang kuan sud ana gipabawnan naman to siya na kuan kanin. Uwan na pud guys na. Kusog ka jud uwan ja. Na jonjon ning uli. Was na masahiro kay way pasahiro kay kusog ag uwan. Nagdaot tagkuan guys, langit. Agubang lugar gabaha na, luoy kadyo, Ginoo, adyo yung taon pod palabi kay luoy kadyo guban gipang baha na. Na nagpuno na gani dari kanal Ningawas na kanal dari pa. Ang kanal dari ningawas na. Asa na? Na Ako lang ko ng pagkiton. Pangit. Pangit. Natug si pangit guys, gitugnaw. Hanggang mga tanom dito nabusog sila. Nagdari rang mga orchid so anawan ni kaya magipadapli naharan na siyang bisibisa ninja. Na dito sa bukid guys, sarang kagabon. Gabon kadyo dito. Tugnaw jud kadyo ron sa bukid. Grabing tugnawa guys, ninja. Dalain pa ning ahong bugat pag kanang ango guys. Wako kasabot nga ahong murag na sila maghang sipon sa niba basta ako kasabot sa ang bati guys bagat pa ning ang ganiha galaga ko kanang naikuan luy mo yan gi inom siya guys mara po ning ang vlogger ng adlaw daghan kadyung salamat sa permanent yung pagsubaybay sa ang vlog guys nga hanpod karon 2023 na laman na gihapon mo. Dagan kadong salamat ninyong tanan, labi na katong na mga commentor, mga silent viewers. Dagan kadong salamat ninyo mga bagong subscribers, dagan kadong salamat. Dagan kadong salamat. Di ko mabung og kanang pasalamat ninyo guys, kaya og ditungod ninyo di ko makasweldo. Kaya way mo tan-aw sa kananayang vlog unja. Dako kadong tabang namo guys, agahang madawat nga sweldo ginagmay kada buwan. Munang dako jud kadyo kung pasalamat ninyong tanan guys kay wa jud mo puli og sig tanaw sa kananayang vlog labi na kanang mga solid nga viewers nga sa una pagajud hantod karon nga naaga jud sige kaw nanaw sa kanang
amang vlog. Mananagan kanang salamat guys. Unsa. God bless niyo yung tanan guys. Makita-kita na punta sa sunod na vlog. Bye-bye. Love you all.